Sangalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Among lahat mga mahan, salamat kami kanimo sa imong hugma o kaayo. Salamat Ginoo sa kinabuhi ng mga ipaambit ka namo sa pamilya, pagpanalipod sa mga anak o mga apo. O sa mga kaubanan sa community o sa ministry. Pinita na mahan, magiging pangayo pasalamatan, pinagay kang Kristo ng among Ginoo. Amen. Sangalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Mga buntag, mga kaisunan kuda kang Kristo Jesus. Ato kinihisgutan, kiniusa sa mga sakramento o misteryo sa simbahan na gitawag na itong The Power of the Holy Ghost. Dinhi, maghisgutan nini o biblical basis kay mga ato mga kaisunan na amagoy mga sakit na gisod ta kanunay kato nila niya sila magtanaw na ito ang live ug ato ang sharing mahitungod nini kay ang kinigod naghisgot man mahitungod og kayuhan sa panglawas og sa mga balatian og sakit mga kaigsoonan. Dinhi mga kaigsoonan atong hisgutan kining The Power of the Holy Ghost. Una tanan hisgota diha sa Mateo 8:7 nga si Jesus miingon, muadto ako ug ayuhon ko sila. So ang Ginoo muayo sa may sakit o balatian sa mga kaigsoonan nato nga nagantos. So na may kauban nga igsuon Sister Brenda nga apoy sakit nga gihambin karon muna nga sila mutan-aw man ini ampo sa taniya kayuhan niya sa iyang lawas. Nya si Jesus kanunay mang buhi o kanunay naa. Matod pa sa suwat di astaga Hebruhanon Kapitulo 13:8 na si Jesus kagahapon o karon o sa umabot maulang gihapon mga kaigsoonan. So din eh, makita na to masabot nga ang Ginoo pirming present. Walay absent. Siya no? Maupo niya sa isgutan din niya sa Mateo 1 Mateo 14:20 kagayon ni Jesus sila og ilang ipakaon pakaon niya ang 5,000 ka mga tao sa duha ka isda og 5 kapan mga kaingsunan. So mao na nga ang Ginoo dili lang kay lawas ko yon hasta sa atong financially og sa ato ang kiniang kinatibukan ba nga paghisgot mahitungod niya na mga kinsunan. Huwag mo sa na yung hisgotan niya sa Mateo 15:32-35 nga giayon Jesus sila sa ilang mga panglawas o pagkaon. O po na hisgotan niya sa maugihapong versikulo sa Marcos Mateo 15:32-35 nagipakaon niya ang balig 4,000 ka mga tao. Una tong 5,000 sundaning lain nga 4,000 ka mga tao. Ugo niya diya sa Lucas 17 Lucas 6:18 si Jesus nag-ayo sa mga masakiton. Matagkaroon ugo niya ang Ginoo kanunay nag-ayo may sakit. Labi na niya itong grabe na. Muna nga, ginhanglan tao sakramento sa anointing in the sick. Anong itawag na ito, hilog sa masakiton, sa lana, mga kaingsunan. Aron sila nga makatagamtam sa mga sakramento nga giandam sa simbahan. Yang simbahang katoliko, nagsaad niini nga siya muhatag og hingpit nga kayuhan lawas ug kalag. Tingali og naagi dakong bayronon mao nang moagi gyud kag purgatory pero malangit gyapon kay makabadbad maka niya nang mga pagampo alang sa mga kalag nga sa nagantos kay mao man ang purgatory yung lugar nga pagantos ba. So mao na mga kaigsoonan nya Mateo 4:23 nga ang paghari sa Dios o ang paghari sa Dios mag-ayog mga masakiton. So ang ilana na to, mao ka na ang paagi.
kay kinigong sakit usahay mahimo nga diha nagsugod sa atong pagatawhanon nga balatian sakit tungod sa atong sobrang way pahuway, sobrang trabaho pananglitan, sobrang kahago. So mao na usahay mamatay ang tao mga kaigsoonan. Apan pagbutos Ginoo kay ang Dios mo may maghimo niya na. Ikaduha mga kaigsoonan din sa atong maghisgot ani. Gitawag siya authority. Ikaduha na overall devil. Nga ang Ginoo pod mo ayo sa mga dautan o yaw giwaan. Diasa sa Lucas 9 unya. Salamat sa nagwatching tanaw nato no. Salamat sa inyo ang pag-participate. Nas Lucas 9 1 to 6 nga giayo nila ang mga masakiton sa mga apostoles og lawas og kalag ang giayo gyud. So naa gyud sa una nga akong hisgutan nga ang pag-ayo sa lawas apil pud ang kalag og kaayo mga kaigsoonan. So mo na hisgutan niya sa Lucas 10 17 nga 18 nga giayo ni Hesus sila pinagi sa gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga tao. So ang kaayuhan sa tao gikan pud sa Ginoo mga kaigsoonan. Ikatulo, gitawag siya og sign follow believers. Niadtong matuuhon o mutuo sa Ginoo og sa simbahan, matagamtam nila tinuod mamatay atong lawas apan makatagamtam sud ta sa saad sa Ginoo pinagi sa sakramento sa Holy kanang indisik kanang anointing indisik magdayo. Nga mabasa na to rada sa Marcos 15 Marcos 16 niya sugod sa 15 ngatos 18 mga kaisunan nga ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan katong dili mamutang sa silot o silutan. Ang lungtad yun ani ang kayuhan man sa panglawas nato o sa kalag mga kaisunan. Mao na ang bunyag na ayo tas tanan pinagis bunyag pero buka maka sala mo yuta masipyat man yung tao. So mo na nagkinahanglan ta ug igo nga panabang sa Ginoo aron tang makadangat ni ana. Mao po na yung isgutan na sa Lucas 19 behold I give the authority to trample on serpent and scorpion. Ano bang mga dautan mo ginagi parang late lang mananap pero ang dautan yun evil ba mo gui hinungdan niya na kanang scorpion mananap na tanga mo na pero ang pasabot yun evil ba ang dautan na nabuhat tingali na ana personally literally tinungod saan nga doon na po eh, mga mananap nga mamaak nga may kapatay og tao mga kaigsoonan. Salamat ni Brad Anthony dia sa kanilya sa kini ang luan. Salamat sa pagtanaw Brad. Salamat Brad. Good morning Brad. Kumbati ta ni Brad. So niya tay gisgutan Brad sa gasa sa Espiritu Santo ba. Kabahin nga mo na ang gahom sa Ginoo pinagi sa Espiritu Santo nga nagalihok ba. Niya na magka sa Healing of Deliverance Community. So gisgot lang ko ani Brad kay usa sa atong mga kauban niyon nga paghisgot ra og healing Brad kay maminaw minimo ang uban natong mga kaigsoonan minaw sad biblical basis ug sa simbahan na ginang kayuhan nato nya tingali ang atong lawas mamatay gyud pero ang atong kalag maiya mas Ginoo ug maluwas man sa ato pa na ay panalipod ang Ginoo lawas ug kalag. Mao na mga kaigsoonan. Nya sunod, ika tulon man to kung isgutan siguro. Ikatulo to, kapilan to. Ikatulo, 1 2 3. Ikatulo an hita sa ikaapat mga kaigsoonan. Divine healing is not gimmick kay usahay no, makaingon tawo maga. Kining healing ba? Gimmick ra man eh.
dili hil game ko kay iya man sa Ginoo. Ang kayuhan sa tao kanang medisina, ang tinubdan gyud sa kayuhan Ginoo pananglitan. Naayo ta sa medisina. Is good day, brad. Unya na, brad. Ato ning lain nun kay aron na. Kuanta, kaning kanatay topic nga ato nang hisgutan unya, brad. Salamat. So din he, naghisgut din he og healing is not gimmick. Mabasa na tos buhat sa mga apostoles 4 nya dusim na ngatos 14 nga gahom sa ngalan ni Hesukristo, the power of the name of Jesus, makapaguwa ta sa mga kalain-laing dautan o mga dautan, mga kaigsunan. So, mao na itong hisgutan, mga kaigsunan. So, ato niya ng hisgutan, brad, ay aron na kini atong mga doktrina simbahan, bakit na may mga tao nga mutuog doktrina. Oh, sayo po ng doktrina sa Fundamentals Katolik Dogma page 36. Nya, minaw ta sa itong mga utor simbahan, niyon nga kanang doktrina simbahan labi ng Fundamentals Katolik Dogma, divine revelation na gikan as Ginoo ng pamahayag, wa si bisang kinsa niya na makasupak. Nya, ipang supak na nila ngayon sa mag-isgutan na ng Conrad, kining gitawag na ito Fundamentals Katolik Dogma page 36 nga hisgutan man diha, mahitungod anang gitawag na ito God Eternal, mao na ang hisgutan diha mga gisunan, pero di man naman itong topic, brad. Pero ato lang ang indiksyon ba kay nakabati kong sulti nga marako gikursi-examine ba unsa ko na akong katungod sa paghubad niya ng Fundamentals Katolik Dogma. Nyawa siya kahibaw nga kanang Fundamentals Katolik Dogma ang mga doktrina reveals by God na iya nagika na sa Ginoo mga kaisunan. Nyayin mo nang gisupak, supak ni mong Diyos niya na. So, mga po na itong lakbit bang ha? Kuhaan tungod aning Brad Anthony kay gusto gyud siya ng mahiskutan ba? Pero, mga hiskot lang po tayo pilpila kabok. Anita si kalima mga kaisunan, kanang itawag na to og healing in Old Testament, daan na ng gihiskutan niya itong unang panahon. Nya hantod karon diha ni Kristo labi pang hanap to sa unang panahon sa Old Testament, pero giklaro na ni Kristo sa New Testament. Pero maghisgot lang mong ta og pila ka pulong labi na sa mga daan nga testamento. Example diha sa kini kalima ni healing in the Old Testament. Just Genesis 20:17, busa nagampo si Abraham ug naayo o giayo sa Dios si Amibilek. Kato sa Amibilek, suot tong higala ni Abraham ug usag yun din kadako niya o pagigugmaan eh. Nagampo siya kay nasakit niya na ulian tungod sa kabubuton si Ginoo mga kaigsunan. Mao po diya sa Deuteronomy sa Old Testament man eh, 7:15, kakuhaon sa Ginoo ang tanang sakit sa tao. Wa man ang Ginoo magbugna, pero maabot na tang time nga naihisgutan na to nini ka unom na sakit na atong hisgutan. Ugo niya ang Exodo 15:26, naghisgot mahitungod nining dili kastigo sa Ginoo ang sakit, kundi gisulti lang niya kini aron tang maayo. Dili kastigo ang sakit, ako ang Ginoo nga nagsulti niini matod sa Exodo 15:26 mga kaigsunan. So makita nato o masabot nga kini ding sakit nagikan ni sa yawa or panglawas pod nato mga kaigsunan. Mao pod diya sa Numeros 12:13, si Moses mituaw sa Ginoo, o Diyos ayuha si Miriam. Kini si Miriam iya ni igsoon niya Moses niya nasakit pug nagampo siya
ug mao butong panahon sa oh bitabrad unsa poy katungod nila no mao lagi brad oh samot na brad daklo nang ligwat brad patuo na nang sayop ba pero mao lagi. So katus Miriam sab igsuon ni Mrs. unsa matong hinungda na sakit sigig bagulbol sa Ginoo o kang Mrs. nga nagdala kanila murag sakto gyud na imong ligwat brad tuni unsa poy katungod nila oh mubuhat sa mga doktrina nga makapatay mas Ginoong doktrina ha oh samot na oh mo na sige. Numeros 21:8-9 nga ang mga tao ang pakagbitin niya to nagampus meses o nagigsultis Ginoo muingon ng Ginoo nga pagbuhat o bitin nga tumbaga kay ang tanang masakiton mutanaw sila ato mamaayo simple simple rin yung kayo nga kining atong maigsuong dili katuliko kay ning atake mas mga larawan na uyaw. Pagtanaw lang ni sa larawan bitin ayaw nga ni ang pakag bitin o kanang malala nga mananap so naagi din ni kalabutan kini mga larawan sa kaayuhan po sa kites tao pananglitan niya buhat sa mga apostolis ba na buhat 19 niya 12 na makaayo sa itong mga panyo sa mga masakit to na itrapo nila dito. So mo nag-usasan eh gabahin ni anak mga kaigsunan ika unom mga kaigsunan dinis ka ika unom mo na gitawag na to nga the sick no sickness come from God walay sakit nga nagikan sa Ginoo mga kaigsunan matay ang Ginoo na ibaw gina na to ka unsa ka kamahal ba unsa ta kamahal sa Ginoo iya kayo tang pinangga muna ang Ginoo di gusto nga masakit ang tao gisigutan na diya sa Lucas 1 Lucas 13 desires nga ani ay kaliwat ni Abraham nagantos gipantos ni Satanas sa ato pangyawa yod mo'y kusis o mo'y hinungdan sa sakit kay mama to sa Job Kapitulo 1 nga to sa Kapitulo 5 nga si Job di nananghid bang yawa arong masakit so mo nagitawag ng tog na may termino anang hisgutan sa tagahiling brad Anthony kanang gitawag na tog permissive will ni permiso ang yawa ni sa Ginoo pag samok ni Job so na ay sakit na tong nadangat tungod na sa permissive sa yawa ngadto sa Ginoo intugot sa Ginoo ano man aron purtang ligon sa atong kinabuhi so mo na nga mo na ang mahitabo so giayo o gikan sa yawa ang kadautan ya Santiago 1:17 nga ang tanang maayo nagikan man sa Ginoo so why dautan gagikan sa Ginoo iya karas kaaway sa Ginoo mao kanang masakit ang tao mga kaigsoonan sunod ika pito ay ika unom o ika walo naman eh o sakto na brad tawag na siya dunay spiritual sickness kay just healing brad dunay may duha ka hinungdan sa sakit una kanang itawag na itong physical root cause ugang ikaduha mo nang spiritual root cause sakto ka brad nga spiritual sakit mo na ang madamay ang lawas sakto ka brad tuni madamay ang lawas tungod kay nasakit man ang espirituhanon nga kinabuhi madamay ang lawas nya ang lawas po na nagpatuyang aw maapil po ng espirituhanon nga pagdamay sa espirituhanon mga kaigsunan oh sakto ka brad pag-una-una ka ng watay kwarta o saputon ka
dayon ugunya walay kwarta. Mao gyud. Usahay. Mayunong. Ano man ang kwan mo ka brad? Di hay blood ba ka brad? Di hay blood ko kay walay kwarta. Mao na mga kay sunan. Usahay nga. Hay blood ro ta gwatay kwarta. Tinuod na brad tuni. Mao na sakit ang tao kay lagot, pungot, suko. Kaway kwarta. Nyani apoy daghang kwarta, gamiton po arang po pag-atak. Mastilan. Wag itay daganan brad, naapo kay daghang kwarta niya, gamiton po mus kadautan. Hashtag ni masa hasta hasta pang Dios mamatay kapil. Tay ni malasa ni kwarta brad oy. Daghang mo laban na itong natay daghang kwarta. Basig ang Dios atong patyon. Mo nunot lang ta kay na may kwarta. Pero at kayon lang taga. Ano ba brad? So muna okay, sunod. Sunod ikapito ay kawalo na ni in faith touch Jesus. Kung luna tayo pagtuo nung sakto nang manghikap tas larawan Senyor Santo Niño kay daghamon yun ang probe bala Santo Niño dito Senyor Santo Niño ba daghang yung na-probe yung hikap ra naayo ang mga tao parang hikap pagtuo mo na kwan man eh in faith touch Jesus nga bisan lamang sa sid-sid sa Ginoo biblical basis gina maayo ang masakiton oh parang lita na Marcos 6:36 aw 56 Marcos 6:56 na bisan asa muadto si Jesus sa kabalangayan o kalungsuran o sa mga syudad nag-ayo siya masakiton. So muna mga isoon ang simbahan nga gipatayo sa tanang lungsod o sa tanang syudad muadto ang mga tao aron silang maayo pasalamat sa Ginoo niana o pag-alagad sa Ginoo kay lisod makayo ning faith rapod niya gitawag ra man na og baba ra poy malangit na to og pagtuura kinahanglan jud na og buhat kay mao man ang simbahan faith without work no salvation. Ang pagtuo nga way buhat, way kaluwasan. Kinahanglan jud buhaton, Santiago 2:19. Mauna nga buhaton na to. Nya na. Mao gid na bro. So salamat. Ikatawali ko nang imong komentaryo bro. Salamat bro. So dinhe, masabot na to mga kaigsunan. Nga ang Ginoo bisan sa ihang mga pananglitan itong naman to'y misa ni Padre Chris Ubod dito kung malimot kay diya matos TV dito sa bukid ba na to'y liminister nga lugay na mamutunga matod niya ibuong siya nga na mamutunga ning liman buwan na magkapin niya tunga magkalit niya ako padre kay patabang liko ni mo nga naman nagkaroon pa mga tunga yun ang pare nasakit lang akong asawa padre niya muhang yun takunin mo nga muadto ka sa amo kay mong hilugan ang kini ang akong asawa kay na puti naman nga bil na luspan naman niya di na mo tingog di na mauka baba mautong hikuyog si Padre Chris Ubod pag ato rito di naman magkakalawa tinuod bali ni Padre Ubod ang ustiya na niya gidasok sa baba ba pagdasok sa baba na brad paghagtik yung ngipon niya na nakamata mga babae diha diha yun na ayo so muna'y mga butang lisod na itong matugkad apan dili na ito maapas ang kabubuton sa Ginoo mga kaigsunan so usanas mga tatsiling niya na mga kaigsunan dito po siya sa Miss Julia Kim dito ba ni Korea o sa Japan dili kayo kung nakapamilyar pero nakabasa ko ana nga kinisikuan Julia Kim nasakit niya edad ano Ginoo dito ustiya sa Japan masiguro ni siya Korea mura Korea ni si Julia Kim pagkalawat yung Julia Kim ana sa hustiya, hulungit sa pare,
nagkadugo bang baba ana di na bergasya ka pare nagkulbahan ugun sa ni hitabuha nutong ipa-investigate tinood ito nga naayos Juliakim sa sakit ugun niya pinagi itong nabuhi ang ustiya ba kay ngayong kaingong tagbuhi naglama agud ang baba sa maong Juliakim na makapanglibaut ba na sa balibo pero katong libro ha pangitaon nun to kayang utur ato murag si Buano man ang nagsuwat ato pero wa kung ka bantay hain na itong mga kopya ato so kanang itabuwa ba makaingon ta nga in faith tak Jesus kay nyantong panahon na nagsabog kuwan ato ni Juliakim naglubog man naghigda niya pagkalawat niya nagdugo ang baba napuhi yun ang kustiya ugon niya wala mamatay ang kustiya nabuhi ugon niya pagkalawat ni Juliakim na ayo so makaingon ta nga pagbuot yun to si Ginoo mga kaigsunan so mo nang usa na si Ginoo nga that Jesus mawag yun lagi so mo na mga kaigsunan salamat ha dini sa ika sa naman to kawalo kasiyam ika na po mga kaigsunan kay di hanay mga ginig hutong manighanay sa taga ang ika to ay ika pulo nagingon din nga he is with you always nga ang Ginoo mahatag og kalipay og hatag po na to og mayong kapanag-ingnan kay diha sa Salmo 147:3 gilipay niya ang mga magulanon o gitambalan niya sila sa ato pa nga ang Ginoo dako jug kahimuan nato nga mga Katoliko tungod anang mga sakramento nga maoy atong gabayan nga naghatag na tuong kinabuhi kayang Diyos buhi bas kanunay mga tatutong gibasa ganyas pasiuna nga Hebruhanon 13:8 nga Jesus kagapon karon ug sumabot way pagkausab ni landong sa kausaban sa ato pa kanang mamatay literal nga Jesus binugna na sa kauhanong pangutok ug unahuna dili na tinuod kay mabakak man kay ang Biblia nagingon man si Kristo buhi sa tanang panahon kagahapon ug karon niya na prove na ni San Juan na prove na da sa San Juan 8:58 patya ko ninyo kay gusto mo yung patayin ako wa pa ni sa Abraham ako diha na mo muna sa San Juan yapon 2:19-21 patya niyo ni kay gato ka adlaw ako ning buhion na ang samang Diyos sa huwag mamatay pangawa na mabuhi wala mo banhaw di ba muna he is with you always ya mo po das Mateo 28:20 nga ang Ginoo magauban kanunay sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa kalibutan unsa paguban sa Ginoo mamatay baka ko nang Ginoo ug mao nang kalakiha so mo na dili na to imuon ka nang baka kung dili ka nang tinuod lamang po atong isulti sunod ika-unse nga paghisgot na to mga kaigsunan ang hisgotan din he the power of the Holy Spirit awan ay sumpay pa rin siya sumpay pa rin sa kining ika na po mga kaigsunan he is with you always mga kaigsunan salamat ha ni Brad Jewel Palad ang atong suod nga amigo higala nga taga Butuan layo ning ila Brad Brad Tony kani siya ang Diyos ani niya buhi pod oh bitaw so din eh ang Espiritu Santo mo boy mugi ang mutudlo na to kay apil po na sa hiling na kay siya may muayos man sakramento San Juan 14:16 nga ang Espiritu Santo mo apil mo ayo o giayo sa Ginoo ang may sakit so naapo di ay apil na mga kaigsunan
diha sa Galacia 3:13 nga pinaagi itong gilukatan Hesus sa kawalaan aron ta mahibalik gikan kaniya. So mao na ang plano sa Ginoo, Galacia 3:14 nga iyan ang plano sa pagtubos kanato nga ang iyang lawas mahimong matugyan sa kamatayon. Ang lawas pero iyang pagadios ay kamatayon kay Diyos man. So mo na mga kailunan, so sakto yung ka Brad Tony, yes, Brad Tony mo ni head servant niya sa Angel Rafael Healing Deliverance sa Yati Liluan niya. Ugihan kayo ni kadagabi na sila gibuhat dito. So mo na mga kailunan, padayon ta dinhi sa blind man held nga ang Ginoo muayo sa butang tinuod. Pero naa sa mga makakita nga magpabuta-buta. Mga ito ay diha sa unsa man eh Juan man na nuybe uno nga to sa Jesus nga diha to'y buta nga di man siya maka-adto sa tubig kay magkutaw na nga maayo unta siya siya ang sakit. Di siya kakita ipunguta na si Ginoo nga yung sa mayang tuyo niya ipunguta na mga apostoles sa Ginoo nga salamat Brad, regard kong Brad Joke, nagkuyog with Brad Joke na itong Martes sa Channel 47 o sa Juan Brad DYRF. Kada Martes may makuyog Brad Joke. Ako itong i-regard bang musta ka na ko niya. Padayon ta paghisgot mga kaisunan nga ang buta o masakiton iingon ang mga pustulis nga unsa man ni Ginoo na buta man siya, gikan man siyang ginikanan sala, gikan man siya iyang sala noning nabuta nasakit. Iingon man Ginoo da sa San Juan 9:1-10 nga dili ni gikan sa sala ni gikan sa iyang kaliwat kundili alang sa himaya arong mahimaya ang Ginoo. Motong pag-ayo sa Ginoo aron pong kining sakiton alang sa nas kahimayaan sa Ginoo, mahimaya po nato ang Ginoo magpasalamat at samot kumayo sa ta sa bulsa o sa kwarta aw ni sa dobre to ni maayo ang bulsa hasta ang kwarta. Dito importante sa nabre to ni oy maayo atong bulsa kay di mo sa takaliho kung watay bulsa na akong motor bitaron wala kadagan ayo ako'y budget masinis Domingo maayo na ni nana ko yung service. Bitaw. Sobra yun ta mga kaigsunan. Hisgot lang tani kay di matatawag o rugwata yung problema. Di matatawag o rugwata yung tubangong kaliso din yung yuta. Gumikan sa nahanaw na itong mga grasya. Ang kinanglan na itong paningkamutan. O pabutong na yung grasya. Pero, mga lagi. Mga po diyan sa San Juan 9:25 ngadto sa 27 nga wala ako masayop kay ang makasasa ang makasala nga buta gikan sa paghimaya sa Ginoo. Mo toy akong gisundan nato gani ha. Kay na lagi tao nga bisig makakita magpabuta-buta sab. Labi na kanining so mo na mga kaigsunan. Diayo siya ang buta tungod sa paghimaya sa Ginoo mga kaigsunan. 1 Thessalonica 2:10 kamo ang saksi sa Diyos nga putli nga pagtuo. So kanang putli nga pagtuo usa na makatambal na ang tambal bro kung wala ang panalangin sa Diyos dili makaayo. Sakto jud ka brad, dili kaayo pero laga laga gabon do bukid ba laga na magabon. Lagarag watitsaw o sana lagunde ayaw mo boy sakto nyo ka kay probiran man tong lagunde niya maulagay sana nga kung mamatay nga eh ang Diyos pasangin lang hindi man yung kapasangil tas Ginoo kay siya may tagiya na to kanang kamatayo ni na to yung kapasangil Ginoo kay siya may tagiya na to naupos na yun na tong pabilo mo ng patay ta
So mo na bro mag karong Domingo maglubong may sa kung pagumangkon kay namatay ito Domingo pud nya karong aw Sabado dai og karong maabot Sabado town pre in town to akong pagumangkon si Virgilio Duarte pagumangkon sa ang iyang amahan magwang sa akong misis ba. So mitaliwan itong Domingo nya mga pagampo alang kaniya karong Sabado ang misa ari sa St. Joseph Parish Mabulo nya dadto na mo dito sa lugnganan sa Peace asa to Even Peace mantena litoy nga hindi ko kayo pamilyar adto sa Upon dapit. So padayon ta mga kaigsunan dinhi sa conclusion or katapusan natong hisgot mga kaigsunan. Lagingon dinhi nga without faith impossible. So mo ni ka wala ni ko unsi ka 12. O sakto yun ang imong comment para ito ni. Kaya giingon din ha, without faith, it's impossible to please to God. Huwag itay imposible sa pagtuo, apan dili sa ta makagarong sa kabubuton sa Ginoo. Kung garong, kural ba na? Di na tumakural ang kabubuton sa Ginoo. Kaya, maalang yung imong tapusan, patay yun ka. Patay yun. Bisa, naman ko yung amigo nga, ay ang doktor sa ospital 18 kabuok akong tanaw wa mamatay sakit ang tao nahilos tabletas at ambal 18 ka doktor ingnon ta lang tag 500 ang iyang resita kinsa may tao mabuhi anak mahilo magastambal mahilo gastambal brad. So mo na nga makaingon ko nga paita kinahi kinabuhi ah patay mangyapon mo si glabian na naghana ang tambal. Nya ang tambal isuod pa og murag lusong ba dubkon dito ang tambalan na nya isuod tong taas kayong butilya ipansak dito pastilan muburot pud ang bukton god sa tamang mga tambal sa ato pa dili garantiya ang tambal brad. Sakto ni imo ang komentaryo brad Tony mao gina nya ang tambal dili maka ayo makahilo pangani hinuon og makalisod. Di man nahilo ang overdose manas na may laing termino na brad to ni na ma-overdose ang sana overdose ba di man takayo ka huwag matay purnaon sana brad to ni ma-overdose ka ba sa tambal dimbis babuhi ka na mamatay hino ka ay pag maglagagag kamunggay kay ayaw pa ka kay sobrang tambal sakto na imo brad to ni. So di na sa pagtuo Hebruhanon Kapitulo 11 versikulo 6 na kung wala'y pagtuo wala po'y ikahimuot sa Diyos kinanglan sa datong pagtuo magkaigsunan yan na magunsa lagi ng nakakaliban naghanan doktor nga pang ang tuyos doktor kwarta man di man ang sakit mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan unya kadtong may pagtuo itambog sa impirno nanas pinadayag 21:8 nga kadtong ay pagtuo itambog sa kalayo nga supre nga ang kalayo walay pagkapalong agig pamalandong niining mga panghitabua. Ang healing is a process a human being yourself anay sakit nga dili maayo sa pre-uber kay may babag sala og makasasala mao na problema magsoon mo ng konklusyon na to ani brad Tony nga mao na hinungdan sa ato pa ang kamatayon na to dili man atong bayad muambit lang ta sa pag-antos ug kasakit ni Jesus ni ato nya mao na nga atong kamatayon pero gibayaran naman Jesus wala tayo utang ngantos Dios gibayaran Jesus pero ang atong sakit ug ang atong kayuhan depende na sa kabubuton sa Ginoo. Ngayon sa tanang kanser mamatay man gyud. Pero naa ko'y mga kauban rin nga buhi lagi. Wa mo mga matay. Pero naa po'y namatay, wa magdugay. Pero inyo tampo nga ana ba? Nga kining pagampo usahay lahi og plano ang Ginoo magsukwahi sa tuwa. Na gusto tang mabuhay niya ang Ginoo gusto dahil tang mamatay na isukway na siya ha lain masag magampo tang yan ha patyan na ni Ginoo kay wanay kwarta urot na pobre na dili sa takaingon anak ba kay mo na
ang unsa di aning kwan? Hiling? Mahabidi maayo tungod kay sala o mababag o makasasala sa pagpuyo sa kalibutan ng lihok o kaha makita o gipangita niini. Sakit tungod sa sobrang kasuko o mga tungingon mo brato ni so pagkaway kwarta o garbo na dili mo pasaylo sa uban o naapoy sakit nga ikaw pasayloon sa uban o naapoy sakit nga magbayad sa nabuhat ang sala sa atong katigulangan o nag namala sa kaalam 5-7 nagantos kami tungod sa sala sa among mga ginikanan. So naapoy gitawag na itong inheritance sulundon nga sakit nga wa mabugto. Excuse me. Muna hinungdan mga kaigsunan. So din he makaingon ta nga dako taog angay pamalandungon sa kinabuhi. So ang Diyos nga buhi kanunay ato siyang alagaran og sangpiton. So muna akong hisgot aning itawag na to og the power of the Holy Ghost. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dagang salamat Ginoo. Salamat sab sa among mga kakaigsunan na nagtanaw, nagsunod nini. Bisan sa lagyong dapit, si Brad Jewel, palad, si Brad Tony, uban pa, na nagtanaw nini. Ang Diyos unta, manalangin kanila, huwag ka na itong tanan, na nagtanaw sa itong YouTube, niya, Holy Four, ang title sa itong YouTube, niya, isubscribe lang yapon, atong YouTube channel, Holy Four. Dahil salamat, sa sunod puhon na itong panagkita. Amen.